Sugda na sa kapulisan ang manhunt operation batok sa mga benepisyaryo sa Good Conduct Time Allowance kung GCTA law nga wa mo surrender. Subay kinis kamanduan ni Presidente Rodrigo Duterte. Gihangop usab sa Banay Chong ang pag-surrender sa laing mga konbiktados kamatayon sa ilang mga anak nga si Mary Joy o Jacqueline Chong. Ano yung report? Bispera sa ultimatum ni Presidente Duterte, mitahan na dito sa Bucor Facility silang Jusman Asnar ug James Anthony Uy, ang duha sa pito ka mga konbiktado sa Chong rape slay case. Nunot nini, gikalipay sa pamilyang Chong ang gihimo sa duha. Gipadayag kini pinagi sa text message ni Telma Chong ang inahan sa mga biktima. Matod ni Chong nga mas maayo unta kung may padala og mensahe si Jusman kaniya ug misugilon asa na si Jackie nga hangtod karon missing paghihapon. Gidugang ni Mrs. Chong nga unta masolusyonan na ang mga problema o isyu sa mga jail facility. Samtang ipahibaon ni Police Brigadier General de Bolsinas nga sugdan na nila ang manhunt operation sa mga convict nga mga Good Conduct Time Allowance kung GCTA law beneficiary nga wala mutahan nunod sa pagkapupos na sa ultimatum. Hinoon dawaton pa nila ang mga convicts nga voluntaryo mutahan sa kapulisan. So hopefully, akong hangyo, kung pwede manurrender na lang sila para wa na kayo gubot o paspas mag-process. Kaya kung dili, so maglisod kasi ba kung mag-resist pa sila? Nahatod na kagapong adlaw ang kapin sa 40 ka mga returnees sa Abuyog Penal Colony. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.